Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kun diin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin nasabgikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukad pa kanyanto hangtod karon wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga katsila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang o gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan
Kada labay nila sa salog, ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagintaon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang paril nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong. Ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s,
Ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte, ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Hilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Hilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakyanan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga suod sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa 1 ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga naghukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingosog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahan Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di konsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago ug nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod, apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento.
Og niadtong tuig 1968, gibindisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibindisyonan niadtong 1978 ang labing unang Hilongos noon nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga Hilongos noon kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Hilongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga Hilongos noon sa labawng makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga Hilongos noon sukad pa sa kakaraanan. Mayor Inocentes Titing Flordelis Villaflor nahimugso niadtong Disyembre 28, 1893 dinhi sa lungsod sa Hilongos. Siya naminyo ngadto ni Eustacia Orgel Relente og nakabaton sila og 13 ka mga anak nga sa ilang pagdako nahimo sab sila nga mga prominente nga mga sakop sa katalingbang Hilongos noon. Usa sa iyang mga anak nga nikulit sa iyang pangan sa tagsa-tagsa kadughan sa mga Hilongos noon nga nidayo dito sa kauluhan mao si Attorney Herminio Villaflor o mas naila sa mga Hilongos noon kaniadto sa tawag nga Manuminyong. Siya ang nagpanan sa mga Hilongos noon kaniadto dito sa kauluhan ug diin libre nga nipuyo ang si bisan kinsa nga Hilongos noon sa iyang panimahay ug wa sab sila pabayra bisan usa ka dako sa ilang mga konsumo sa panimahay ni Manuminyong. Lain sab sa iyang anak mao si Dr. Eli Villaflor nga sud sa pipila ka tuig sa iyang kabatan-on nihad sa iyang kinabuhi sa paghimo sa mga misyonaryong buhat sa pagpanambal dito sa mga nasod sa Afrika. Samtang usasab sa iyang anak ang nisunod sa tunob ni Mayor Titing Villaflor sa kalibutan sa politika og muduma sa lungsod og mao ang bugtong babae nga nahimong mayor sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Si kanhi Mayor Altagracia Grasing Villaflor, ang labing una sab nga doktor sa lungsod sa Hilongos nga mao'y nag-establisar sa karon Villaflor's Clinic nga mao'y dangpanan kaniadto sa tanang mga Hilongos nun kung aduna sila mga balatian nga karon padayon nga giugmad ni Dr. Eli Villaflor. So pa nahimo nga mayor sa lungsod sa Hilongos si Mayor Titing Villaflor. Nag-alagad una siya isip hipi sa kapulisan sa lungsod sa Hilongos. Samtang nagsilbi siya nga mayor sa lungsod sa Hilongos sud sa siyam ka tuig gikan sa 1930 ngadto na sa tuig 1939. Sud sa siyam ka tuig nga pagtimon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lokal nga pangamahanan sa lungsod sa Hilongos, ubay-ubay nga mga kalsada ang gibuksan paingon sa nakadaiyang mga bukirang barangay sa lungsod. Ang usa nga ni marka gyud sa iyang administrasyon sa natad sa pagbukas og mga kalsada mao ang pag-abli og pagpalapad sa kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa barangay Bag-ong Lungsod kaniadto nga mao na ang Barangay Concepcion karon nga maoy nagapatukngod sa paglipang sa ekonomikanhong kalihukan sa naasoy nga barangay. Gawas sa mga kalsada ang pinaka nitatak gyud sa pangan ni Mayor Titing Villaflor sa iyang pagpangutungdanan sa lungsod sa Hilongos mao ang gitawag kaniadto og Little Panama Canal. Ang Little Panama Canal mao ang sapa nga gikan karon sa Jerstram ngadto na subay sa kilid nga bahin sa Children's Park lahos na kini ngadto sa kadagatan sa Barangay Puntod. Sud sa iyang tutok ka mga termino isip amahan sa lungsod sa Hilongos na kumpleto ang proyekto nga Little Panama Canal. Usa ka dako nga proyekto sa infrastruktura sa lungsod sa Hilongos nga way bisan usa ka dako nga gipagawas ang panundalan sa lokal nga pangamahanan ini. Sanglit ang mga ligoy sa pagbayad og buhis nga mga manindahay sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos ang iyang gisangunan sa pagbugwal sa lapok og yuta aron nga matigayon ang trabaho sa Little Panama Canal. Ang katuyuan sa mga proyekto mao nga makadiretso na sa merkado publiko ang mga sakyanan sa kadagatan sa mga mananagat og diretso na nila nga matumod ang ilang mga kuha nga isda ug di na kini moagi pa sa kamot sa mga tao nga mag-apil-apil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Sa tuig 1937, lain sab nga building sa karaang merkado publiko sa lungsod ang gipabarog ni Mayor Titing Villaflor. Samtang
Lain sab nga gitutukan ni Mayor Titing Villaflor atol sa mga katuigan sa iyang pangtungdanan mao ang pag-promote sa paugnat sa kusog nga gikahinusan gyud pag-ayo sa mga hilngosnon ug kana mao ang boxing. Sa mga tuig nga siya ang nagduma sa lungsod sa Ilongos, natigayon ang labing una nga promosyon sa boxing dinhi sa lungsod ug gani ang ikaduhang andana sa munisipyo sa lungsod kaniadto ang temporaryo nga nahimong boxing stadium atol sa maong mga katuigan. Samtang nito mausab ang mga hilongosnon nga adunay mga talagsaong abilidad sa pagigsinukliya og kinumo ibabaw sa ring. Agi pagtamod o pagtahod sa legasiya nga gibilin ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lungsod sa Ilongos, ang kalye San Isidro sa Barangay Eastern Poblacion ang gihingan pahinungod kaniya og opisyal kini nga gihinganlan og Inocentes Villaflor Street. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud nakulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis niadtong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Unang nasiminto ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa Barangay Western Poblacion sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda ug man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910 gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi, dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom ug pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis.
giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro ug gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipagigsabutan ni Mayor Emiliano Milgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Ilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos nun ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Ilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa rinda sa magamahanan sa lungsod sa Ilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugpahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugpahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugpahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Ilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Ilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongos nong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nagkadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghan na sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Ilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Ilongos sa Ilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan
hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglombaan na sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante og mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School, paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon og personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata og mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga dipasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Ilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano, ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Ilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong kamatuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Hilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021 niabot dinhi sa lungsod sa Hilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR og sugdan na ang development sa runway og sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niadtong panahon na hangtod karon wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik og nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong pangamahanan. Gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukad pa kaniadto hangtod karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM.
Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayo nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong tuiga. Markahi ang inyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball o sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde. Adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan nga bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, 2025, alas 7 ang takna sa gabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Ilongos, ang Big Mouth Event and MM Artist and Talent Management Incorporated mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show. Kuyog ang mga sugwaron nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger og model o usa usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga subuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adto'y pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dadapalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug pangaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong tuoron anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, buso kong init daling na adonata. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong
kinahanglan sa Lola Luz na mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Ado na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Ato na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing.
Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Na problema ka sa mahal nga bayroon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matagbuan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM.
takna sa 93.5 Marion FM. Alas G City. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kong wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko ang kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Oh, Hilongos. Mga higala, kumusta og maadong good morning na pod, Hilongos. Mahal kong Hilongos mo. Welcome, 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 welcome sa lain na sa batong pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilungos sa Tulungsod, mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sana mo pa Sangan sa tupinanggaon, manggihunahon-naon nga pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos. Sangan sa tumbutan nga man sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kumusta na ikaw karon? Sagi hapon. Mahal Kini yung boss nga lagad sa kanginan, ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga wala kasabot. Najib Montera Cubio, makikdoyog kayo pinanggahang to takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay sunan kong Hilongos noon ining adlaw mga higalang nga Martes. Unang adlaw sa pagsibya sa 93.5 Marion FM karong simanaha. Adlaw Martes mga kaigsuonan ko. Pizza 30 katapusang adlaw mga higala sa buwan sa September tuig 2025. Kumusta tong mga suki nga mga tigaminaw, manginaot ko nga nakamo diha karos ka piskay kadasig iman kamaya nining ito pa nag-uban mga higala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Katapusang adlaw karon mga higala sa buwan sa September. Katapusang adlaw sa buwan, daghang maningilay. Aray! Left and right. Di po na sila maningil noong kanang natay abundat ano? Matod palaging tiban, mas maadto pa matapos ang kalibutan kay maimpas pang tanan. Kaysa matapos mga galang buwan, toan nagparid ang mga manilnganay. Aray!
Daghang bayranan. Pero agwantahon na lamang ni oy. Di lang to isipon mga higala nga makaluluoy tas tang makiluluoy. Kana bitaw iyon nga paita na oy naputos ko sa utang. Dili pa kadto na tantong pait. Dili pa. Ha? Kaya agperting paita kadtong kahimtang katong wa na kadto nagpautang. Tunggara makating, anak ka sa devil. Mao na perting paita. Ha? Kanang naputos sa utang, nalubog sa utang, di pa kadto na tantong pait. Ada pa may pautang nimo? Katong wa na kadto nagpautang nimo kadto. Ultimong utang ka mabuton, pabayro na ka. Mato mas mga amigo Idoy Pata. Aray! Oy, kumusta matuod mo, oy? Usak simana makukuha ka bantay nito, di inday mo. Ha? Ako kamati ko din sa bali po usak simana, naglaroy-laroy po mo, naglinigoy magmaso. Adios. Dito mong Manila ay apel pa mong rally. Dito oy pasaylo mga galaga wa ta maka patingog sud sa tangkod sa kasimana karon no kay Martes man ta katapusang last kinatingog unya nakahinomdom mga isang extra nga nang huyab kog maadyo. Tawadon, ponder itong lawas. No? Ponder kayo na, mga higalang robot nga, putaw na na, kita pa kang tao. Saan nga di ka sa taon madasa, kalawasang Manila boy, no? Naningil kayong taon ang kinaiyahan. Pero abot, hantod kanusan sila maningil, nga hantod karoon na, pa manghihapon. Aray! Berti araja? Kaya gua pa ko gimatig kay Ikog ninjo, asa ba ko tambong ron? Kaya ang paminaw mo, mura makalimtan tenis kadaghanan. Maapil na lang tas history ini madugay. Oh. Among lagi lamang oy. Oy pod, namatay ra ba to nag-iring di nakapaak na ho? Paita. Tulo ka buk namatay kuno nga iring diri sa terminal. Oh, dito makos terminal pa kag iring. Tulo kuno ka buk namatay. O po kailag asa tong tulo ha? Usa ka to tingalin niyan to no? Usa ka to tingalin niyan tong mga iring nga namatay ang nakapaak na ho? Wa po sila pinaakan po. Matay ra gila-gila ba? Wa po pinaakan. Ita oy. Ambot lang makakini itong pamati nga. Wa kadto ko makasabot, no? Kagahapon, pag dato lang kabadto sa motor, nagsuka-suka mo ko. Oh. Kanang bukalit trabaho kana na ang gaan akong no? Mas maso tong mugaan atong kamot kay makasukbag mo ta. Kung mugaan ang imong porbina, lisura oy. Tingag ko ang asawang badge ganong dili na ko mo Vertex Highway. Aray! Tinga oy. Gara-gara ka sa Vertex aron og kuan ka dai sukamod ka diretso, wa na naman ay replay. Sige lang, ato ni paningkamutan nga, di na gusto mo palta ni ini kay mauwaw na punta oy, no? Labi na sa itong mga advertiser, mauwaw punta oy nga, kuan, sige lang tag pangadog dispensa. Mauho na, purbida, mas pa sige tag kumpisal ni ini. Pero mo gyapon mga tag dispensa nga dili ta mga higala 101%. No? Narta mga kaigsunan sa mga 99 tingali 98 ba?
Susan Canales Bargaso Rilente. Gimingaw gyud bitaw minimodol. Ako pud. Aray! Ayaw po ko rin doon. Indo mga pagpangapiki usahay. Manakone krook. Masang good morning nung nakone. Why iring mulokso das indo nakone. Mato na indong iring diya kay di man maak mo. Makaguba ra magradyo mo hinoon. Pero at least dili maak. Kuya Gigi Cobio, masang good morning. Boss Roberto Aquino. Uy, gato mo rin mga kahigalaan di eh. Dati bago nga kuan, dati bago mga galang kabig. Si Bir Origno Dalo. Kasali ka mag-iitang dramaturgo dito sa Bumbu Radio sa Dakbayan sa Sugbo. Si Bumbu Bir. Good morning, Dol. Kumusta? Pa-shout out ko sa nagpanday sa among balay karon si paring Art og Bulldog og sa ilang liburir. Yaya. Si Art, kumao man as Art. Art nung nadaan god. Oh. Yung gining Bulldog, problema tayo ni kasi makapaak ni. Adios. Paak nga itong iring, kini paghang Bulldog. Lisod ni. Ang kumpiyansa. Good morning, Boss Najib. Boss, mag-greet ko happy birthday ni Manang Alma Cubio. Oy! Happy birthday! Why dapig-dapig, aho ning tiya. Happy birthday ni Maria Tia Alma Cubio. Happy birthday! Why kaon? Wa may imbitasyon. Wa may imbitasyon. Wala laing tao diyo. Kung mo drive kong motor, mugaan naghang o. Pero makamasa kung komentaryo ini, pwede mugaan naghang kamot. Aray! Orleans Otrira. Dili mugaan naghang o. Agahang kamot may mugaan. Ay, tayo ni ay ha. Hiluan di kong nakuni ag iring. Uy, adto ara nakuni oy. Hiloi lamang adto lamang bandilyo pod. Wala ko sa oni mo basta adto may bandilyo. Nahala, alas 10:20 na mga kaigsonan sa Kabuntagon. Oy, doon na day dako nga kaliyukan mga gala dinhi sa ato sa lungsod kar sa Hilongos karong adlaw kay karong adlaw ang pagtapos mga gala formal nga pagtapos sa Civil Service Month. Hilongos, atong lungsod. September 30. Culminating mga gala activity sa serbisyo sibil. Tanan ni nga mga empleyado kaigsonan sa gobyerno, lokal or nasyonal nga mga kawani ang nagsaulog din timaan ining Civil Service Month. Agi pagtapos ini dunay daghang kalihok gani temporaryo una nga gi takupan sa trapiko ang kini ang porsyon sa Captain de Bilbar Street na binadihat tungod mga gila sa munisipyo padong dito sa eskina sa Kanunay. Dili una na magian kay doon na mga kahilay mga kalihukan nga ipagayon agi pagtapos sa Civil Service Month karong adlaw. Manadzaw dito ni mga kuano, mga empleyado, mga higalas gobyerno. Lagip na po ning mga GO. Aray! Asa kung ingna di ka mo sadzaw aga Orleans. Sadzawi gaw. Gani sa paglabay na ho kaghapong adlaw gimuntar naman ang kiniang sound system og ang nagbuntaob mga higala nga mga hiraminta sa Mr. J Sounds. Ang kuan ha, Boss Mario Blanco na. Aray!
Way aray. Oh, wala aray, oy. Mr. J na ko na ko. Madon tay tan-aw no. Magkuan ta ba, no? Mag-atang ta mga gala kinsay mo salida karong gabi. Sa culminating mga gala sa Civil Service Month. O niya, ugma pohon. Uy, October 1 na. Uy, birthday sa papa ni ugma di ay. Uy, adios. Ang birthday mo din sa papa ugma October 1. Palit na cake ini. Aray! Cake. Hot cake. October 1 mo nito ugma. Brand new mga gala nga buwan sa Oktubre. Nakadool na gyud ang kuan. Uy, kuan dito ang ato mga galang mga nagkadaiyang mga aktibidades alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod Silongos. At tanging ato mga gala nga opening salbo, grand opening salbo. Wa may nang kumasayon og kanusa unsa pizza ha og unsa adlaw ang atong grand opening salbo apan sa andan pila man ni kabuan mga gala sa dili pa ang pista pahigayon ang grand opening salbo sa lungsod Silongos. Unya mag-atag na butag mga mabulokon mga gala nga mga pasundayag. O ang taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kasaulugan mga gala sa pista Silongos. Hilongos, atong lungsod. Usa niya na ang kini mga kaigsoonang pre-fiesta variety show. Usaran niya. Ana mga igala sa atong B-side terminal ang mga sikat nga mga vlogger sa Dakbayan sa Sugbo. Ang itong idol nga si Al Moralde mo anhe. Ang gitaabot pirmi ni Orlin Sotrira nga si Ivana Alawi. Mo anhe og ang mga uban pa ng mga kaubanan. Kini ang Sugboanon nga mga kaluha. Mo'y mulingaw na to mga gala sa Nobyembre 8. Mga karon pala manggaan, markahin na mga galang injong mga higanting kalendaryo. Aron nga di ta malipat sa pizza. Nobyembre 8 ana sa B-side terminal pre-fiesta variety show. Kung na yung tanaw tag pipila ka mga kalingawan kaysa masige tagtanaw mga higala ining social media, sige tagtanaw nini mga higalang TV. Porbida, di naman ta malingaw mo tanaw tag TV. Aray! Imbis nga mo tanaw tag TV kay ang television mo'y source of entertainment. Palabay sa oras, lingaw-lingaw sa mata. Jesus, inig-on mo sa TV na high blood na ka. Wa pagay kakatuslok mga gilas remote control to ang saka nag-imong high blood. Hey, Drixan! Paano good morning ni mo na Drixan sa Drixan Store? Uy, gawas na kuno sa mga sikat nga vlogger Cebu. Napakunoy pagkapin ang main event. Ang mga sikat nga vlogger Silongos, si Agaw o si Idoy. Aray! Si Agaw Ilga. El Gallardo at amigo Yuni Pata. Dahala. Alas 10 by the size na mga galas kabuntagon. Unsa man. Wala natin ang intro. Commercial ta dito. Saba diha, wag bae. Kita oy, naglain pa nitong kalawasan, atong isgutan karon, porbida makalain pa kadtong kalawasan. Dila man kay makalain sa lawas, makalain pa kadtong sa buot, makawas ganas pagpakabuhi. Ambot na ngunay.
Tanawa ragod. Tanaw ka sentro. Perting daghana mga higalag mga tao maglinyahay katong mga napaakan mga igsoonag mga mananap. Linya, paabot, init. Huwat, fill up sa mga pilapanan. Katong mga gustong maka benepisyo sa libreng check-up sa PhilHealth. Fill up sa mga pilapanan. Kuhas mga dokumento. Bayad sa Y Cosmod. Kay kana bitaw kuan anti-rabies na manibad. Pero ko badsa sa 350. Tangat ako. Mo tingalin ding naglain ang lawas no. Kay utangan mo ko 350. Ako bayad sentro na ayo sa kay dinan. Bayad sa Y Cosmod. Wa kay gabadad da utong. Aray! Una imong kagalingon. Magpacheck up tinuod ta. Pero musamot tag kasakit inigresita nas doktor, tambal na pong palitonon. Dili man to mga higala tong resita in town maka-alibyos imong gibati. Wa pa mo kita mga higala resita nga nagkaados kuan sakit. Gawas niya tong resita mga higala nga donay Latin. Lain po to. Aray! Lain po to. Ibis ka nagpa-check up ka, aron nga maadto ka sa imong gibati, inigdawat ni mo resita, tagpila ag buok tambal, perting mahala. Unsa human ing tan-aw ni Mus TV? Tuwa. Ha? Tuwa. Makita na lamang ka mga galag, giunsa pagwaldas ang atong mga ginagmayng tampo-tampo, hinaguan katotono to. No, ato tong hinaguan. Antos tag linya ining mga linyahanan, no, aron nga makapahimos tag makadaginot tagamay. Pero mong tanaw tag TV to Mura mga higala og kana bang way hubsanan ba? Kato laging kwartahan nga nakitaan sa bilyaran. Tinumpi-tumpi nga tinag sa kalibo, bisan pa tingaling maglata silang kabaw adto duha ka buok, di pa to mahurot. Aray! Katong tug sa kalibuha mga higala ang kuan, gamiton paglata og kabaw, di pa to mahurot. Bisan pag duha ka nating nga kabaw imong latan. Giuran-uran ragod nila mga higala ang mga bilyon. Samtang kita, ultimong tablitas, maglisod ta mga higalag palit. Kaya pa ha, ang tag-iya sa iring, maoy pamayradol. Mao lagi na. Wa may tag-iya lagi ning mananap basta makasa. Sao man to na. Aray! Kisa may natong pugso na patag-iya to mananapa. So, karon. Human mga higala nga ni pasibaw ang katawhang Pilipinhon niya tong September 21 sa dakong kasuko, no? Ni ulbo na mga higala ang mga tao. Laliman ka ang mga nagrally, dili ang katong mga usual suspect. Dili ba katong mga higala ang mga tao nga wa na sinilas in tao, nangahilis na gumikan sa minar sa marcha ng daan. Dili na ang mga samag panagway ni Renato Reyes, Father Robert Reyes, nila ni kuan, o sa Cebu pa ni si kasi nga ni nakalimot na ko. Mga realista. Dili ba ang mga nagway ang ato nakitaan? Nga nagrally mga higala niya tong September 21? Unya, nakaingon ko sa Tanaw TV, daghan pa dyan tao nga mga Pilipino nga napasaktong kabuot. Kay bisan mga higala gisuwayan og sakay sa laing grupo kini ang Rally Batox Corruption, pero makailaman sila mga higala unsay tao o kinsa ning matawhana nga
tinud-anay nga nakigbatok sa korupsyon. Oh, hingsalga bitaw si inyong idol Manong Chabit. Magsalgang Manong Chabit dito sa EDSA. Aw, sama sa naandan ang nangipaghong sa kauaw. Oh, kay wa man po mailay bitaw ni Chabit Singson nga simbolo mga higalas kalunsay. Ha? Hingsalida po, Mr. Epektibo. Pagkakita sa mga tao nga hingabot sa EDSA, uy, di man epektibo. Aray! Dili epektibo. Ang lehitimo mga higala nga kalihukan sa pagpasibaw sa accountability sa mga public official, gisuwayan mga higala sakay sa mga dimungkog dagko. Laliman ka bagod og hasta mga higala ag Hotel Sogo na disgrasya. Aray! Unsa man to'y labot mga higala sa taga Sogo nga namang ang Sogo may inyo pahimungtan. Ha? Ibang buak ang mga samin sa Sogo. Oh, maadto kay wala panudla tong mga dito sa Sogo kwarto. Ipang bunalan mga higala ang mga traffic light, ipang bandalan ang kaldalanan. Pagkahuman hingbarog tungod sa kabatanon ni singgit mabuhay ang Pilipinas. Asa kahay? Aray! Mabuhay si imong kagaral nga imong giguba. So ayan ba mga higala pag-ignite nga into something else, no? Ang kasuko mga higala sa mga tao, batok sa korupsyon. Oh. Gisuwayan mga higala sakay nga ma-turn ta into Nepal or Indonesia bakha. Pero sa akong tanaw sa mga demonstrador, daghan pa doon lagi mga tao nga napasaktong kabuot. Ngano man? Wa man ni mga higala sila manawagan nga tumpagon taning gobyerno ha? Ha? Ang sentro mga higala sa rally niya itong September 21, dili ang pagtumpag ining gobyerno ha? Kundili ang pagpangita mga higalag katarungan, ang pagpaningil dining mga tao nga giwaldas mga higala ang atong mga hinaguan. Hilumos atong lungsod. Giwaldas ang ato mga higalang gitampo-tampong hinaguang sinsiyo. Oh. Maor na ang objective ang pagpaningil nini to hold them accountable. Dili kay tumpagon ng gobyerno ha. Kay ang katumpagan ining gobyerno ha, katumbagan po natong tanan. Oh. Unya, bisan asang gobyerno ha tingali doon na may korupsyon, kining nitabo sa Nepal o sa Indonesia, di maguda to ni mga higala anggid-anggid sa Pilipinas. Although same ni nga issue corruption, but ang nakalahi ni ini kay sa Nepal o sa Indonesia, ang ilang mga leader mao mga galay nitapion ining korupsyon. Whereas dinis ato og wa pa ni mga galang magjagaw-jaw ni Bongbong Marcos, although awahin ang tanan. Oh. Kasi jagod mga higalay gi sukmatan sa mga tao kay unang suna pasiatab flood control pila ka libo. Pag ikaduhang suna flood control pasiatab pila ka libo. Pag ikatulong suna, uy, nagsigim ka putog baha, naunsa naman eh. Kinso mo dahil yung gininas-danas ng pila ka bilyon, di mo mag-ingon. Siya mismo ang, I'm not a fan of Bongbong Marcos ha, pero ang kamatuoran man good is, siya mga galamoy nag-initiate ni ining pag-uting kay ining korupsyon sa flood control. And we're just talking mga igala, ining gamay microcosm ra kaayo nga kahimtang sa korupsyon kining Bulacan First District naghisgot na ganinig binilyon ka pesos, hundreds of billions. Usar ni ka distrito sa usa ka probinsya. Huna-huna ako no. Sa Bulacan pa lamang ganing na ni Ulbo na tas kasuko. Unsa na ka mga igala sa uban nga mga lugar sa tibuok Pilipinas? How many provinces mga igala sa Pilipinas? Di ko kaihap.
Pero og maunay na tabo sa gamay mga galang distritos Bulacan, naghisgot nag 100 of billions of pesos. Unsa na lamang ka sa mga dagkong syudad? Ha? Ako din ako gustong mahibaw. Ngano man? Hapit na mga maestro kining sa Bulacan ra nga first district unsa na bakag sa mga dagkong syudad tong mahibaw ana ina pagpangurakot? Aray! Gusto man itong masayot? Oh. Ang mga tao nga nagrally naningil to hold accountable mga higala sa mga taong gisaligan sa gobyerno. Oh. Pero di ta magpalipat ha? Kay kawat piso, kawat dos, kawat 5, kawat bilyon is the same exact word nga kawat. Hilumos atong lungsod. Imo nang gipatuag singot. Aho na diring gitaw gawtawan. So naglain na tong kalawasan tagaw-taw gyapon. Para sa ekonomiya. Oh. Mapiso, mana, masingko, majis, mamilyon, mabilyon. That is kawat. Kita ang napildi. So what's the point og mulaban ta mga higalas atong mga idol nga maora po nag-unay natog dunggab. Oh. Suma. Lain man gurbog tudo ning uban, ha? Tumpago ng gobyerno ha. Kay doon na sila lain mga higalang political agenda. Again, ang katuyuan na to ang pagpaningil sa mga tao nga donay dakong tulubagon sa katawhang Pilipinhon. Silutan ang angay silutan. Iuli ang angay iuli. Di mo ta mo sugot nga pinaagi ra mga higalas mag-resign sa Saldico, mag-resign mga higalang Martin Romualdez, ha? Og ang pag kumpisal kunuhay ni ining mga witness, ha? Selective ra mga kumpisala, dili ni makapalangit nila. Aray! Di ta mo sugot nga diha ra kutob oy. Kutob ra balikasong Marcolita og di kautos Marcolita. Lain-lain mo kuno sila mga political agenda. Usara ka klaro ini mga ilang rumbo. Silakson ra gazud. Oh. Kay matod pa mga galang senador Pampilo Lacson, if not all sa mga senador niyatong 19th Congress ni apel mga higala og palusot og kwartas gobyerno. Hilumos atong lungsod. Nagbansiwag laman ning kang Joel Villanueva kay mura man sa gumigasan. Joel Villanueva karon mura tong statesman kunuhay paminaon si Escudero sa iyang privilege speech kagahapon. Good. Lami ka sa paminaon, oy. Ako lang talaga. Sila, no? Nga mismo si Jay mga galan ni Angkon. Nga doon na si Jay gi-insert sa budget. 1% ra ganito. But it is worth mga galan billions of pesos. Oh. Kining kalapasan nilang Unitim. Oh. Naugkat naman ni Ron. Ang lagda mga galas kumilik, diskwalipikado ang usa ka kandidato nga modawat og mga donasyon sa ilang kampanya sa eleksyon gikan ining mga kontraktor nga dunay buhi mga galang kontrata sa gobyerno. Oh. Si Escudero di Angkon. Wa ni sa ginigar. Oh. Bongbong Marcos klaro ana. Ha? Nidawat sila mga igala og kini ang donasyon gikan sa mga kontraktor. Unit team pa to ha. Mo nang dili kasumbalik sa ini. Ilap man to. Oh. Ang silot anang mong balaod mga igala imo nang lapas disqualification. Matod palaging Lacson og tinud-on kadto ni Goku ning tanan. Purbida murag tanod ra Western may bilin ini opisyal sa gobyerno. Aray! Oh.
Matod bang lakson, posible, wanay quorum ang Senado. Kung dili ni mga igala makapanghinaw ng tanan nga, wa magoy limpyo na to ning kalibutan na. Tinuod na, way limpyo. Pero dili naman gud ni natural mga higala ni inyong pagpuling-buling. Ha? Laliman ka? Mupalit ka mga kaigsoonag, mga katigayonan, katong sing-sing ni Hart nga $1 million ang kantidad. Laliman ka? Ha? $1 million ang kantidad sa sing-sing? Aron lamang malipay sa Hart? Samtang kita, mga igala, mulin niya tanang pa-injection tag rabies kawatay kapalit og tag 2,000 ang butilya? Aray! Okay, ratana? Ginoo ko. Regardless ang political color, kay makawat nga may o makawat nga dako, kita'y biktima. Di bitaw ko kasabot ining uban, kisi-kisi mo sa una, inso pang ipa-impeach si Sara, milyon rin itong Sara gani. Kini, bilyon. Time paragod. Unsang milyon rito dito kawat. Ha? Ipauli man gani mga higala sa ombudsman. Asa kuha? Ang 80 milyon ipauli. Say nauga? Oh. Klaro ana. Ipauli doon ay mando mga higala ko. Notice of disallowance. Iuli day. Oh. Asa ba'y nauli? Why nauli? O da ba yun ta? Inihitan ka so dito na milyon raman to. Kini kay bilyon? Mamilyon man lagi na o bilyon. Ato lagi na. Kita lagi biktima. Ha? Be, og mahiyon nga padak-anay. Agatong farmali. Trilyon ka to. Trilyon. Naningil tawa. Nga naman. Ako mga idol. Asa ka bagod ba kita mga ilang presidente nga masuko og dunay investigations corruption sa isang mga sakop? Now, kantidad mga ilang lambigit trilyon ang pisos. Panahon pa kadto mga galas katalagman gihimo purbida. Pastila no. Kini karon bilyon ra tinuod ni pero direktamente manggod mga igala ag epekto ini nato. Ha? Kay donay mga lomos, donay mga igalay mga tibing mabasa. Oh. Direkta gud ba lamin na karon kay 101. Oh, direkta gud nato mga igala nga makaingon tag giyasa pa din do ang among gipanghatag kwarta para trabaho ang mga parsika. Oh. Kay kadto mga igalang sa COVID, pila ra ba tong mga putos-putos naman to? Oh, Aray! intangible ba? Gumiboto na nun, intangible. Ha? Intangible mga igala ang nalambigit sa corruption, sa trilyon, sa farmali. Oh. Pero still, it is corruption. Kawato-ato tong gisigutan. Oh. Mo lagi na, regardless of political color, ngano manggusod lagi ba nga ang investigasyon gamiton nga hinagiban sa uban pagduot mga galas ilang mga political rival. This is not about politics. This is not about politics. This is a fight against corruption, period. Hilungos atong lungsod. Dili ni away mga galang Martin Romualdez o ni Jesus Cordero nga pulos mga ex. Ex-Senate President naging-away sa ex-House Speaker. Sa una ito mo nag-away sa dili pa mo mga ex. Aray! Ura ba nag-away mga igala sa mga kuan ba? Mga kanhing world champion nga abot ng 60 anyos. Patas anay ihi. Dili ni batok mahitungod ninjo. Dili mahitungod ninjo. Kundi mahitungod ni sa pagpaningil sa mga taos korupsyon. Why makapanghinaw inilang tanan? Why makapanghinaw inilang tanan?
Kay ang record mga higala nagpakita nga di bisa man lang yung saon naging nigar ni Martin po, di man ko na matigado ng Majita o wa na inisay pagtugot. Karon gi doot pag-ado saldi ko. Resign tao saldi ko. Aray! Resign tao saldi ko pagka-kongresista. Pero mosugutan di harta kutob, ha? Kutob ras pag-resign ni Martin pagka-speaker. Oy dili oy. Ha? Kutob ras pag-resign ni saldi ko pagka kongresista sa Ako Bicol. Uy, dili, oy. Ha? Papanubagon ni sila, taralon sukmanan, silutan, iuli ang ilang gikawat. Kada, kining mga witness. Oh, they are spilling out the beans just to save their own skin. Ha? Just to save their own skin. Kaya mapaubos ka sa WPP, Witness Protection Program, di na kinahanglan mga galang iuli ang imong na kuha nga kabtangan. Pero timan ingon ang Article 17 sa Civil Code. Ha? Balaod niya? Hindi na kong tao oh. Ingon ang Article 17 sa Civil Code. No person shall be unjustly enriched at the expense of another. Hilungos atong lungsod. Unjust enrichment? Oh. Why maka-justify o nganong nakapalit sila daghan mga higalang mga eroplano? Di na mag-unsaw itong kwenta ang ilang mga suhol, bisa di sila mangaon. Ha? Sa tibuok nilang kinabuhi, di sila mangaon. Tigom lang kwarta kay patang idro. Di sila maka-justify ining fleet mga higala of aircrafts. Fleet of luxurious vehicles. That is unjust enrichment. Ikaw nagbalaod. No person shall be unjustly enriched at the expense of the other. Kinsa man ni other? Kita. Kita pa maglisod tambal, kita pa kasi ilang hut-hutan. Naunta kini sila dili naman ni mga pasmo. Ha? Di naman ni sila mga pasmo. Nag-diet naman ganin ni kadaghan nagsakit. Aray! Naunsa. Una diha. Shout out ni Atik Gaw. Sige Katik. Oh. Kay og sa gipasiatan pa mga higala ni Digong Kanyato nga ang kahimtang sa Pilipinas padung pagka narco state, labaw pa sa Mexico, labaw pa mga higala sa Colombia. Purbida kini karon oh. This is worse than addiction. Hilungos atong lungsod. Kining corruption. This is worse than addiction. Ngano man? Kaya ang addiction mga higala dunay rehabilitation. Ha? Og dunay adlaw nga bubutan ng tawhana nga makaunahon na wa na may lami. Aray! Buabot ang adlaw niya na. Ha? Tuhoy na lamang ko. Sa addiction og buabot ang adlaw nga igmata nimo mayon ka, wa na may lami ni. Balik sa lidahan ni. O di man gani magpatabaga, magparehab ka. Kaysa kining korupsyon, way busganan kining mga kanahan. Hilungos atong lungsod. Way busganan. This is worse than addiction. Why rehabilitation ang pagka-addict kwarta? Aray! Why kinutuban o why busganan? Sumagod, katubang ngay galas Pablo Escobar. Oh. Limang ka, gidaoban ng Pablo Escobar isang mga kwarta aron nga dili mo gangking ang isang batas katugnaw. Oh. Nasa ito ba, wala balor to niya ang value sa kwarta. Pero, nagsigi lang mag-ibon sa tumpi kwarta nga naglisod na ngayon sa kabutangan. Ha? Wala nga sa kabutangan sa kwarta, pero nagsigi lang mag-ibon sa pamaligza, nagsigi mag-ibon sa tumpi atong daghang katigayunan. Nga di naman ito sa pasmo. Muna classic example. Ha?
nga way busganan, way kinutuban mga igala ang kahangol sa taos kwarta, bisan pag naidaghan, naglisod na kagtago kung saon ning uban, gipangdaoban ng ning uban, pero nagsigig yung kagkabo. Way kinutuban. Mauni mga igala ang labing laksot nga dagwise atong katilingban. Kaya kining mga tawa na wani mga busganan. Aray! Ha? Di magan, 900 million ipildi ra nimo mga igalag sugal. Murag way na hitabo nimo imurang giuran-uran mga igala ang Ferrari itambong nimo opisina. Ano ba? Unsa karon moingon sila nga nahadlok sa kinabuhi sa pamilya. Well, that is the consequence of your action. Labon sa una sa inyo pagpangawat, wa mo mga hadlok. Karon nga naulbo naman ang tanan, nasuko ang mga tao ng hadlok na mo. Ha? Proteksyonan sa gobyerno kining mga tawhan ang mutukan. Ay, Diyos! Ha, igod? Para na ba? Di mo niya ngay proteksyonan? Ha? Kay they have to face mga gala the consequence of their action being the person mga gala entrusted in government. Daot mo tingin natin ni ini. Og naay mo kumbisal gamay ato mga galang panalipdan dili na iuli ang mga gikawat nila. Nga ang gipang kumbisal pinili ra bagad. Pastila no? Wag ka doon, kasabot din itong kalaki. Ha? Tungod kay, kinang investigation as corruption, nag-investigar o corruption, pero gikurap pagkasod. Aray! Investigasyon sa corruption, gikurap pagkasod ining mga kaguwang dagko. Munit klaseng examples mga taong way busganan. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Di harta kutob kay hingaan agang o. Ato sa palotson kining mga ginagmay small business kaya hindi na ni mamalik. Dugay ang pangita aras manunistor si Mama Puring ini. Gala. Mando kinas nanti Aquino. Balik pa ta mga galaw man lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Zis Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Zis Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Zis Cake sa numero nga 0915-343-7366. Zis Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228.
At ang isa, ang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI, Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes. Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontaka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ang atong takna, alas 10:59 nas kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Balik na mga gas sa papanag-uban sa Tulumanon, ang Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Good morning, pag-usab, hilongos. Katao, yan sa akong pagtubo. Welcome back mga igala sa hinapos nga bahay sa panag-uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilongos atong lungsod. Sa gihapon, panahin ka muna paminaw, yung boss nga lagad kangina nito amigo nga way paglubat. Nito amigo nga wa nakasabot. Najem Montera Cubio. Nang ginaw kung ikaw na makilala ko. Oy, mga good morning, Abay Renisuan Bay sa Mimumais Eatery and Catering Services. Kumusta na ikaw? Wala tayo igo mga higalang panahon, pero ganahan mo minaw istorya. Bawi-bawi ba sa simana to mga higalang palta, no? Nahala? Dieg, mga barkada, mga irihis. Amo to sige pang tumar to mga irihisa. Nakahukom silang manimba. Ha? Mga irihis, nimba. Oh. Sa ilang ka irihis, was lang kay baon kung sa mga gibuhaton sa pagsimba. Pag pangalawat na karon, hingapil pag pangalawat. Mga irihis nagko. Aray! Pero naman isulti lagi pare inig na kalawat nga lawas ni Kristo. Sus kawas laki bawo sa itubag. Hapit na sila sa linya, hapit na, duol na. Nagkaduol na sa pare. Ang ilang amigo usa, si Benjamin, mo na gikalawat sa pare, lawas ni Kristo. Tubag bin amen. Inyo na ko sa pangan raman di ay. Pangan raman ang anggar di sulti na itubag sa pare.
Pagtungod na sa kiris iyok, lawas ni Kristo. Yuki. Aray! Iyok. Nalumit ang naong pare. Nalumit. Aging sunod ng kalawat. Lawas ni Kristo. Sus aging sunod kay classmate manidja ag pare. Sa elementary pa, classmate sila. Pag iyon, lawas ni Kristo. Ni pahiyom pa. Tatag ingon, ako bitaw ni. Ako ni Benji. Aray! Si Benji bitaw ni. Oy. Way lami. Tayo oras oy, ato na ta. Lala, ato na ugma na pod pohon. Kadugay ta nagawa ng lami ni ato. Sangan mga gilas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tuminanggaon manggihinaon ng pangabaga sa mga lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tutumbuutan nga man sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss kalagat kaginan itong amigo nga way paglubat. Ang itong amigo dili na bungoton Najib Montera Cubio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kaangayan magbiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawan. Hilumos atong lungsod. Adto na Minoy. Salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Hilongos. Soar high. Hilumos atong lungsod. Like this free flying, put your and support and encouragement.